and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga higala, niya ang ilang sumpay ning pipilan na gyud kayugto sa atong sugilan. Gimahayan ko ang langit. Karon nga hingpit na siya nga mituo nga limpi kong pag-aasawa. Og siya ang amahan sa akong kisabaka. Dili na ko magpakita niya. Og pagkatawhon ko kining akong anak nga waha siya. Og kung matawon ako niya kini bata, ipatagamtam ko sab niya ang kasakit nga akong natagamtaman uban niya. Dili ko ipaila kaniya kining akong anak. Ug magpalayo kaming inahan og anak kanang dili og dili na gid kami niya makita hangtod sa kahangturan. Junis, Anak, makahimo ka ni ana ngadto sa imong bana? Nganong dili? Makurason, karon nga mituo na siya nga limpyo ko. Og siya ang amahan sa akong gisabaka. Nakasiguro ko nga mugukod gid siya nako. Kaniya. Da ako kining iyang anak kadugay na niyang gipangkandoy nga maangkon ma. nga sa ato pa, dako kapag gugma kang rinan. O gusto mo lang siya nga panimaslan sa iyang pagpasakit nimo? Oh, mao ka na pa. Mahal ko siya. Apan gusto ko lang siya mabation sa iyang gipapati na akong mga kasakit. Basta kay mao gyud ibuhaton ko. Og siya na usab ang pagkudgukuron ko namong iyang mga mahal sa kinabuhi. Musalir ka kanang imong pagabuhaton, anak. Basin bayag ikaw lang gihapon ang mag-uol ug maghilak sa kauhayian. Sa higayon nga, di gyud mugukod kaninyo si Rinan. Pa, Ayun na lang pagpataas pa sa imong garbo eh. Pagpuyo din ni sabay ug paabuta nga magpakita nimo ang imong bana. Ayaw pangita og pagi nga madayon na gyud hinuon nga magkabuwag kamo. Kaya tingali og anhaon niya nga magmahay ka sa tibuok mong kinabuhi, anak. Ay nagpasigig hilak niya. Ikaw ang nakasa. Busa ikaw. Ikaw mo'y unang duol sa mga asawa. To sa ingon hupayon mong gibati iyang dakong kayo ubos na nimo. Mao na lagi ko ba? Murag wala ko'y naumpay katubang sa buutan kong asawa. Ala sige, nara nimo. Ibaw nga nagsabak na si Junis sa imong anak. Ug hapit na gyud kini mga anak. Magmahay ka magyudon niya ba? Kung magkahuna-hunag palayo ni Mos Junis. Anak na gyudon niyang higayuna. Nga babuang kag pinangita niya uban sa imong anak. Tuod ay. Diyan nas Alvin puyo din sa ato. Ug nasuta ko na gyud nga siya gyud ang anak sa kong igsuon nga si Marita. Imong igagaw ang buutan nga puganti. Gamidagit sa imong asawa. Ug gawas na gyud siya karon suma siyang gisulti kanato didto sa ospital. Nga naadmitan ni Junis. Mao ba di? Ako ginigagaw si Alvin. Oo. Og sa dili madugay, mularga na siya pagbalik. Og mupadayon na sa pagsud sa seminaryo. Gumera ba to siya gikaon nga ganin na da? Arang-arang ay uwa niya gilak ang pultahan. Oh, nara siya. Nagpunay mo na kinuktok. Agoy, tanam ni siya nako. Huwag ko saan eh. Nyerita, kaning papahal na punon kuno ka ni daddy ni mo. Sige na, Nyerita. Pabida, Nyerita, init kayo itong sabaw sa natanay. Muragog nagpangamay. Nya si daddy ni mo nagpaabot sa lamisa. Pagigdungan ko no siya ni mo kaon.
Nyorita. Uy. Imo mo kung itutukan, Nyorita. Nyorita, tarong wa para ba ko panudlay? Imo ka na ko, Nyorita. Nyorita. Nyorita, was naman ito mo eh. Nyorita. Nyorita, pagtarong ha? Naon sa matang ka eh. Nyorita, o sabihin na tabo ni mo ha? Nyorita, ano ka eh? Pahawa sa kamatubangan. Ha? Pahawa sa kamatubangan! Nyorita, sabi ko. Sibat. Mga buang sila. Mga buang silang tanan. Mga buang silang tanan! Sir! Sir Rafael! Rafael, sir! Ano? Ano sa kadali, ha? Sir! Si Juan ba sir, senyorita? Senyorita Christie, sir! Nakakita sa hotel eh. Ha? Senyorita Christie! Kaya ano? Naun siya akong anak, ha? Naun siya Dario? Sir, kini sir. Alam ka kung gagawin akong isulti ni mo sila. Bahay ni Senyorita Christie ba? Kaya ano, ha? Ano sa Kriste, Dario? Sir! Senyorita Christie, sir. Sir! Muna og nalisuan siya sa maayo ng pag-isip. Unsa? Sir, mo na matikdan ako niya sa akong pag-ato niya suod siya ang kwarto, sir. Pero, sir, tutok siya ang mayan ako. Diyan, kalit lang katawag ko sugkay nga. Mura kinugbuang ko minaw, sir. O diyan, kalit lang sa gilak. Diyos ko! Kaliwatan ninyo, sir. No! Oh, wag lang, sir. Dili ko gusto nga malisuan sa pag-isip ng akong anak. Dili! Diyan ka lang kayo! Ginoo ko eh. Mura mag natandog yun ang tunilyo ni Nyorita Christie. Tungod yun ta siya kagool na nagbuwag din ko sila sa dayon na itong Renanda. Pero nabuang din yun ang anak ni Senyor Rafael. Kriste! Kriste, anak! Unsay nahitabo ni mo, ha? Magkalaot ko, Daddy. Magkamakaduluoy ko, Dad. Tungod kay dili na ko magmalipayon pa hining akong pagpagabuhi. Kriste, anak. Ayaw pagsulti og sama ni anak. Dili pa kini mao ang katapusan sa imong kinabuhi. Sa imong kalibutan. Sakit pa lang kini tungod kay bag-o pa kining maong panghitabo. Apan sa ngadto anak. Magkat-on ka na sa paghikalimot sa maong lalaki. Dad. Malimtan ko ka, Serenan. Oo lagi, iha. Makat-on ka na sa paghikalimot niya. Busa pugsa. Pugsa gid siya sa paghikalimot. Ikaw na gid ang bugtong tao nga makatabang aron malimtan mo siya. Aray! Oh. Aray! Christy! Christy, salita mo ni mo! Nganong kita payon mong imong kamot sa imong o mipikit ka sa sakit, ha? Naon sa ka? Dalit lang bisanting sa tubag sakit ang akong Christy! sakit, Dad! Aray! Christy! Christy! Hospital! Inanggap yung pagkaw sa hospital! Lugo! Dadol ko ikaw sa hospital! Sir, kumusta na mga kaliwat ninyo, sir? O kuan ba, sir? Kumusta naman, sir? Sa may sakit ni Nyorita Christie, sir? Sa may sakit, doktor, sir? Dario, tarungan na imong sinultihan, ha?
Pusilon na ka. Matod pa sa doktor na rin. Nga tungod ko na sa grabe nga kagool nga gihambin sa akong anak. Kuyaw ko nung nga malisuan kini sa dayon sa iyang pangisip. Kaluoy, sir, eh. Kaluoy sa senyorita. May tabo na, sir, sa. Mao nga gi-injeksyonan siya para pagkatuho Mo ba, sir? aron makapahuway siya. Unya, sir, nga nung itauran na siya sa kuwan, distros. Suportar ka na siyang pagkaon. Kanang distros, sir? Dextrose. O, distros lagi. Kay wa na may gikaon kining bata. Mo ba dahil, sir? Usag yun na sa makapabuang sa tao, eh. Kung di na kinimakaon, sir, no? Ikaw, sir, sige magkakaon, sir. Dario, ayaw gising komedya ha kay O, sir, problemado ko. manag-ulo. Nilakon mo yun, sir. Sige. Dinhi ka lang una. Ako'y mo palit ng resita sa doktor. Ug ikaw, paminaw, ayaw pagsigihinanggaw. Tabang ug ampo nga mabalik ang maayo nga panglawas ni Kristi. Oo, sir, eh. Sir, di ko gusto nga mabuang senyorita Christine, sir, eh. Ug labaw na nga di ko musugot kung mamatay siya si bako, sir. Kaya dili pa di ko gusto nga madato, sir. Pina, sir, di pa ko andam nga mahimong dato, sir, eh. Dario! May mo ba? Ayaw sa lagi hinanggaw niya itong pagsulti. Nagkasabot ka ba? Oo, sir, sir. O, kumidya lang ta panagsabat, sir. Pawa ba sa kuwan ba, sir? Kung Diya ka na! Sir, kana. Ay, pastilan. Kung may tabo, kamabuang si bako senyorita Christie. Anahan na dyan kumutuo. Nga makabuang yun di ay ang kugma. Mau ba, Alvin? Mao ka na, Uncle. Unya na ko mobalik og larga. Aron pagbalik og sul sa seminaryo. Kung makita ko na nga magkabalik na sila si Gaurinan ug Junis. Gusto ko nga makita silang magpuyo nga malinawon. Una ko mubiya ning dapita. Apan si Renan. Hangtod karon, padayon gyapon nga mauwaw nga magpakita pagbalik sa iyang asawa. Di talang gid siya hunungan sa pagdasig. Aron magpakita na siya sa iyang asawa. Di maayo nga padayon siya mag-iningon ni Ana. Nagpaabot ang iyang asawa sa iyang pagduol. Kana ang gipaniguro ko. Unsa? Gaurinan. Mao kita naabot kong hukom, Papaulo. Gaw, Alvin. Tungkol kay gibati ko na kong kauaw sa pagduol sa kong asawa. Magpalayo na lang ko niya sa hingpit. Ug dawaton ko gitan niya sa tagiya sa team sa basketball. Nga kung gialagaran kani. Ngaya ko pasulog trabaho. Ngadto sa gawas sa nasod magbasi. Mauwaw na ko magkikita sa kong asawa pa. Busa mo lakaw na lang ko. Magpalayo ko sa kong asawa og sa maabot na mong anak. Sawa na gipagbalik. Renan! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!